Kapin 300 ka mga volunteer gikan sa Mindanao ang nagkatapok sa Marawi City aron mosalmot sa humanitarian mission sa libuan ka mga partisipante nga magdala og tabang alang sa mga apektado sa krisis sa Gaza. Aning report. Gatusan ka mga volunteer ang mitambong sa lihok protesta ug solidarity walk sa Marawi City nga dungan nga gipahigayon sa Sri Lanka, Bangladesh, Maldives ug Nepal niadtong August 15. Kini agig pag-ampo aron maundang na ang humanitarian crisis sa Gaza. Lakip sa gisgutan atol sa panagtapok ang pagsalmot nila sa Sumud Nusantara for Gaza o a Mission for the Liberation of Palestine sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sumala sa grupo nga buot nilang agnihon ang tanan ug dili lang mga Muslim aron motabang sa krisis sa Gaza. May humanitarian crisis ngayon sa Gaza. So para ma-encourage namin yung mga not only Muslims to provide humanitarian assistance sa Gaza ngayon. Hindi natin hawak ang lahat ng solusyon, pero hawak natin ang isa sa pinakamakapangyarihan na bagay ngayon. Ang ating pagkakaisa at panalangin para sa Gaza na no more hunger, no more siege, free Palestine. Dihang moabot sa Kuala Lumpur, target sa convoy nga maglawig gikan Spain o Algeria padulong sa Gaza. Lakip sa ilang panawagan ngadto sa United Nations ang ceasefire aron makasulod ang humanitarian support sama sa pagkaon, tubig, tambal ug uban pang panginahanglanon. Nanawagan sab ang provincial LGU ngadto sa Bangsamoro government nga mutabang sab sa mga apektado sa krisis sa Gaza. I call on the Bangsamoro government to immediately make a stance so that the atrocities against the Palestinian people will be stopped as soon as possible. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.